Higpit nga idili sa dakbayan sa Sugbo ang mga street parties ug labaw na ang pag-inom sa ilimnong makahubog panahon sa Sinulog Festival. Kini aron malikayan ang pag-ulbo sa mga kasamok. Niya ang report. Buot masiguro sa kagamhanan sa dakbayan Sugbo nga malinawon ang pagsaulog sa Sinulog 2023 Grand Celebration. Subay nini, idili sa syudad ang pagpahigayon ng mga street parties ug labaw na ang pag-inom sa mga ilimnong magkahubog atol sa bisperas ug adlaw mismo sa Sinulog Grand Parade. Sumani Konsehal Philip Zapra nga bisan kun sa South Road Properties ipahigayon ang Sinulog Grand Parade apan dili gihapon ang mga street parties sa mga kanhi Sinulog route. Daghan na matud pa og bantayan ang kapulisan kung mahitabo nga adunay mga motumaw nga mga suliran. Gihimong sanglitanan sa opisyal ang nahitabong rumble nining baguhay lang sa may Mango Avenue tungod kay nakainom ang mga nalambigit sa kagubot. Ang perfect example ni katong last Saturday nga rumble nga nahitabo sa Mango Avenue, no? So kato wa matay labot unta nga naglingaw-lingaw sila, but when they've started the rumble, so nakadaot gito, nakapiktar gito sa kahapsay kalinaw sa maong lugar, nakapaukay sa mga tao. Mamahimong mopagawas ug kamanduan ang mayor mahitungod sa maong lakang apan mamahimo usab nga moduso og resolusyon ang konseho sa istriktong pagpatuman sa lagda sa Sinulog. Giklaro hinuon ni Konsehal Zapra nga posibleng mopili ang syudad og dapit nga pahigayunan sa mga selebrasyon sa kalipay apan gikinahanglan nga adunay permit gikan sa Sinulog Foundation o sa LGU. Big events, especially katong magda sa ngan sa Sinulog, ayaw gid mo diha dayon og pasiugda kung dili mo mga permit sa city. Giangop usab sa konsehal ang rekomendasyon sa kapulisan nga ipatuman ang gun ban sa metro cities panahon sa Sinulog. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.